yun. Ito mo hindi tayo. So, sa pilit ng aming sultan, dito ito na kapusod. Pero kay tumagyan ng sultan, ang hindi ba yun? Kaila sa utak ko ninyo, ako di ay sa igsoon. Brother June, tumungkok ikan sa district sa Davao. Ito sa pagtukan nga David. Ako ba na inutuman niya ang Diyos? Isugok ni ini ka na ito. Ingon nga usa ka sa iyang mga pasairan, ining mga mensahe. Ano na rin ako bago ining pagkakatawahan ka rin dinasi. Muhangyo na ako sa usyutay na ninyo amingaw ining mga mensahe sa Diyos. Ang Ezekiel pues, niingon ng Diyos na rin kanako na dili sa Diyos. Sa diha na ako niingon sa taong lokal sa pagkamato, ikaw mamatay. Kung ikaw wala maghatag kaniya o kapasadaan, di magsulti sa pagkatong sa kautan ikan sa iyang maginag na dalan. Aron sa pagluwas sa iyang ginaguli. Muli ang ingon sa Diyos kanako ni higala. Ang maong tao, wala mamatay sa iyang kasalanan. Ang iyang dugo, ang paningnon ko, iha sa imong mga kamot. So, hindi nga maong sugo sa Diyos, alam ka na ko, nagpailang kinihingan mo ang Diyos, alam ka ninyo. Kaya kung ato ipalayon sa disinulite, ingon siya, kapag kung ikaw, magpapasidaan sa lautan, ang sugo ko na din nga, pasidaan ako, hindi mga tao, na aning ang karoon sa tutubanan. Ang Diyos ihatag din kanato minsahe nga tawag tao makasasala. Naasagalan sa pagpakasala. So kung ato mo kita ngayon gala karon nga adlaw magpayawan tanan ng tawag aning makasasala kung nakasagalan sa pagpakasala. Pero dili ka natanan pagpasayod sa Diyos nga rin nato. Misugo sa siya, kami pahitalo sa siya, pinagi sa iyang pulo dito sa paagi na magatutol siya sa iglesia. Nga, bisan pa daw ang gahon sa kamatayon na atong isbutan din na nga mamatay sa iyang sala. Kung mamatay siya na diha sa sala, dili magabungkog ini. Atong masabot ko sa Mateo 16. Ingon siya. O sultihan ikaw na ikaw si Pedro. Sa ibabaw ni ini nga mo bato, pagatutulong ko ang akong iglesia. Kung ang mga gahong sa kamatayon, hindi kayo makabuntog kaniya. So nag-isgo diriyo, bisan pa ang gahong sa kamatayon, hindi kayo makabuntog kaniya. Hindi nga mo ang sala nga anak-anak na ito karoon mga higala. Kamihimong nga anak-anak ninyo. Kinahanglan kini nga atong masayan. Kung saan paagiya sa Diyos, ngano na ang iglesia, ihatag niya, kung mga ingon nga bisan pa ang kamatayon. Kung sala, kaya nagkakamatayon, hindi kabuntog kaniya. Sumala sa rumakining sala, kanaasa, ang ining katawan. Didatan kini, lalaki, kamatayon. Ang Roma, Roma 6:23. Disebut siya dito. Kining maong sala. Kaya ang suhon di lang sa sala, mao ang kamatayon. So karon ko nahigala, disebut siya sa sala. Nga ang pagkasuhon, ang suhon ini mao ang kamatayon. Muli atong sa usa ni kamatayon. Yung karon na ugat ikaw, yung ka na nagsanyaw ka. Hindi ka makamatay. Hindi ka mamatay mo yung suhon. Isugi kini sa Diyos, hindi ka makaligay kini. Kung sa'yo namatay yung Kristo, ito karoon ko kita naman mamatay. Hindi ka mamatay yung Kristo, hindi sa Diyos. Dili sa Pinaraya, chapter 15, 15. Escucha rin nga, 15. Unya ang kamatayon ng hati sa tanggong ganito sa linaw makalayo. Kung ini ang ikaduhang kamatayon, ang linaw makalayo. So muli ang ibalikayan sa Diyos. Muli ang ihang tuyo. Parang ibaybalo niya ang
ang Diyos, wala may dili na kita masayon niini. Ang Marcos 16, siya mismo ingon nga sa chapter 16 verse 16 ingon siya ang time na ang mutuo magbautismo malawas ang tanang dili mutuo pagabot sa silot. Ingon siya din nga ang mutuo magbautismo malawas wala yung option nga igala. Mutuo lang magbautismo anong malawas. Diili i-warning niya na nato nga nag-aisgot o kamatayo sa atong lawas ng mga dala ngadto sa ikaduhang kamatayo. Mutuo ta magbautismo anong tamay usa diya sa iglesia nga na sa Tuhan. Ang iglesia ingon ta na sa kaduhang